Konnichiwa minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining lisuna atong tan-awon ang conjugation nga te tamaranay. Nga pasabot di na nako magwanta o di nako kapugong sa akong kaugalingon. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang atong conjugation karon gikan sa verb nga tamaru nga pasabot moagwanta. Inig conjugate nato ni inis negatibo makakuha tag tamaranay nga pasabot di moagwanta. Inig sumpay nato og tamaranay sa mga te form sa mga adjectives, verbs, nouns ug pronouns aduna tay te tamaranay nga conjugation. Nga pasabot di nako kaagwanta o di na nako mapugnan ang akong kaugalingon. Ang te tamaranay kay usa ka idiomatic expression diin ang nagsulti o kahataw nga sakop sa grupo sa nagsulti kay anaa sa lisod nga kahimtang nga di na niya maagwanta. Wa ni affirmative counterpart bali wa tay te tamaru. Ang aduna kay ang te tamaranay ra. Mutan-aw niya tag mga ehemplo ni ining tanan unya-unya. Ang tamaranay kay pwede pod pulihan og laing idiomatic expression, ang shikataganay nga pasabot wa koy mahimo bahin ana. Ang kalahian lang sa duha kay samtang ang te tamaranay personal kaayo o grabe sa pagbati og kayugot, ang te shikataganay kay may pagbati sa pagkasurrender, wa man gihapon koy mabuhat. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal, imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegai shimasu. Balik ta sa atong leksyon, ato nang rebyuhon unsaon paghimo sa te form. Sugdan nato ang mga verbs. Para sa category 1 o root-dropping verbs, itaktak nato ang ru ending sa dictionary form sa verb ug ikabit ang te. Mauna na ang te form. Pangalitan ang miru, mutan-aw. Taktako nato ang ru, ikabit ang te, mite. Mauni ang te form. Para sa mga category 2 o last talaga na changing verbs, aduna tay siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining mga katapusang hiragana sa dictionary form kay usbon. Ang ku mahimong ite, ang gu mahimong ide, ang su mahimong shite, ang bumu ug nu mahimong nde, ug ang rutsu ug u mahimong utte. Hinumdumi nga kung category 2 verb gani, usbon ang katapusang hiragana sa dictionary form. Para sa 5 ka pinaka-common nga irregular verbs, ang suru mubuhat mahimong shite, ang kuru muari mahimong kite, ang iku muadto mahimong itte, ang aru o aduna kay mahimong atte, ug ang da o the verb to be kay mahimong de. Karon mga adjectives na pod. Para sa mga i-adjectives, ang i-ending kay mahimong kute. Ug para sa mga na-adjectives, ang na kay mahimong de. Ang mga nouns ug pronouns kay maumao sa mga na-adjectives. Ang noun o pronoun kay diretso kabitan og de. Mutan-aw tag mga ehemplo nga sentences sugod sa mga nouns ug pronouns nga sumpayan og tamaranay. Timan nga kabitan na tog de ang noun o pronoun aron mo porma sa ilang te form. De tamaranay. Sugaku no benkyou bakari de tamaranay. Sugaku no benkyou bakari de tamaranay. Di ko kaagwanta nga puro math ray tun-an. Puol man pod kung puro math na lang.
Hinumdumi nga pwede po nato pulihan ang tamaranay sa shikata ga nai. Sugaku no benkyou bakari de shikata ga nai. Sugaku no benkyou bakari de shikata ga nai. Pero may gamayng kausaban sa meaning. Di ko kaagwanta nga puro math ray tun-an apan wa ko'y mabuhat. Siguro mao nay naas curriculum. Mainichi sushi dewa tamaranai. Mainichi sushi dewa tamaranai. Di ko kaagwanta mukaon og sushi kada adlaw. Ang wa sa dewa kay mo pasabot nga atong gitandi ang pagkaon og sushi adlaw-adlaw sa pangalitan ubang pagkaon. Kung de tamaranai ra, atong reklamo kutob ra sa adlaw-adlaw nga sushi ug way pagtandi sa ubang pagkaon. Kono terebi bangumi wa omoshiroi desu ga 5分ごとの CM ではたまらない。このテレビ番組は面白いですが、5分ごとの CM ではたまらない。Makalingaw ning programaha sa TV apan di nako maagwanta ang commercial nga kada 5 minutos. Kini usa ka pronoun nga ehemplo. Kore dewa tamaranai. Kore dewa tamaranai. Kini kay di maagwanta. Karon mutan-aw tag mga ehemplo gamit mga verbs nga gisumpayan og tamaranay. Te tamaranay. Kanada no fuyu wa samusugite tamaranay. Kanada no fuyu wa samusugite tamaranay. Ang winter sa Canada kay sobra katugnaw ug di nako maagwanta. Ug kung atong himuon og shikata ga nai, Kanada no fuyu wa samusugite shikata ga nai. Kanada no fuyu wa samusugite shikata ga nai. Ang pasabot kay tugnaw kaing winters Canada, di nako magwanta apan wa ko'y mabuhat. Ingon ana gyud kung si Mother Nature gani atong pangontra, di gyud ta kadaog. Filipino natsu wa atsusugite tamarimasen. Filipino natsu wa atsusugite tamarimasen. Formal tense atong gigamit diri. Tamarimasen. Ang meaning, ang tig-init sa Pilipinas kay haskang inita, di maagwanta. Sore o kite hara ga tatte tamaranakatta. Karon past tense atong gigamit. Te tamaranakatta wa nakaagwanta. Sore o kite hara ga tatte tamaranakatta. Diyang akong nadunggan, wa ko kapugong sa akong kalagot. Sonna ni okane ga kakatte shimatte wa tamaranai. Sonna ni okane ga kakatte shimatte wa tamaranai. Di ko kasarang ingon ana kamahal. Di ko kaagwanta mo bayad og ingon ana kamahal. Ang wa sa tewa tamaranai kung itandi lang sa te tamaranai ra, kay mo pakusog sa pagsugyot nga ingon ana dae kamahal ug wa ko'y mabuhat bahin ni ana. Mura pud ni siya shikata ga nai kung mogamit tag tewa. Kining ehempluha mogamit sa tamaranay isip adverb tamaranaku nga mohulagway og adjective kawaii. Tamaranaku kawaii. Irresistibly cute. Di maagwanta ang ka-cute, bali cute gyud kaayo. Atong sentence, kanojo wa dansei ni totte wa tamaranaku kawaii o neesan da. Kanojo wa dansei ni totte wa tamaranaku kawaii o neesan da. Para sa mga laki, usa siya ka-cute nga babae nga dugukunon gyud sa mga laki. Ang mga laki di makapugong og mahuog gyud sa iyang kagwapa. Karon mutan-aw tag mga ehemplo nga mogamit og mga i-adjectives nga sumpayan og tamaranay. Hinumdumi nga ang te form sa mga i-adjectives kay kute. Kute tamaranay. Watashi wa sushi o tabetakute tamaranai. Watashi wa sushi o tabetakute tamaranai. Kakanunon nagyug kog sushi. Bali, di nako kapugong sa akong kagalingon og kakanunon nagyud kog sushi. Ang tabetakute kay murag verb apan grammatically te form kini sa adjective. Gikan kini sa tabetay, gustong kaon. Te form tabetakute.
Common kayo ni sa te tamaranay nga ang verb i-expressar sa Thai conjugation unya himuon dayog te form takute tamaranay. Tsumetai biiru wo nomitakute tamaranay. Tsumetai biiru wo nomitakute tamaranay. Kaimnonon nagyugkugbugnaw kaayo nga beer. Totemo ii news wo shirasetakute tamaranay. Totemo ii news wo shirasetakute tamaranay. Di nagyud ko kapugong nga ipahibaw kanimo usa ka maanindot nga balita. Ug sugod karon atong ehemplo mga puro nga i-adjectives. Atama ga itakute tamaranay. Atama ga itakute tamaranay. Sakit kayo kung di maagwanta. Ug kung pulihan na tog shikata ga nai. Atama ga itakute shikata ga nai. Atama ga itakute shikata ga nai. Sakit kaya kung di maagwanta apan wa ko'y mahimo. Aiken ga shinde kanashikute tamarimasen deshita. Aiken ga shinde kanashikute tamarimasen deshita. Namatay akong binuhing iro o grabe akong kagool, di maagwanta. Ko mushiatsuku te wa tamaranay. Ko mushiatsuku te wa tamaranay. Ingon ani kainita, di na ko maagwanta apan wa ko'y mabuhat. Way mabuhat kay aduna may wa sa mushiatsuku te wa. Shiken ga muzukashikute tamaranakatta. Shiken ga muzukashikute tamaranakatta. Haskang lisoras examen, wa naagwanta ang kalisod. Takarakuji ni atatte ureshikute tamaranakatta. Takarakuji ni atatte ureshikute tamaranakatta. Nakadaog ko sa loto ug di mapugngan ang akong kalipay. Roller coaster wa tanoshikute tamarimasen. Roller coaster wa tanoshikute tamarimasen. Makalingaw gyud kaayo ang roller coaster, di mapugngan ang kalingaw. Karon ato mga ehemplo mo gamit og mga na-adjectives. Timan nga ang te form sa na-adjective kay de tamaranay. Kare no koto ga suki de tamaranay. Kare no koto ga suki de tamaranay. Di mapugngan akong pagkagusto niya, patay na patay kay ko niya. Yade tamaranay. Yade tamaranay. Puragaba wa gyud ko'y gusto. Tokyo ni iku ni wa basu ga fuben de tamaranay. Tokyo ni iku ni wa basu ga fuben de tamaranay. Para adtos Tokyo, di maagwanta ang pagka-inconvenient sa bus. Hassle kaing bus. Ane wa kono shigoto ga kirai de tamaranay. Ane wa kono shigoto ga kirai de tamaranay. Akong ate kay di gyud ganahan aning trabaho Di niya maagwanta. O kung atong pulihan sa shikata ga nai, ane wa kono shigoto ga kirai de shikata ga nai. Ane wa kono shigoto ga kirai de shikata ga nai. Si ate kay di gyud ganahan aning trabaho apan wa siya'y mahimo. Gikinahanglan magud ang trabaho. Infre de bukka ga nandemo takaku natte fuan de tamaranaku naru koto ga aru. Infre de bukka ga nandemo takaku natte fuan de tamaranaku naru koto ga aru. Usahay, di na ko mapugngan nga mabalakas pagtaas sa presyo sa tanang paliliton tungod sa inflation. Atong sumahon ng leksyon atong natuki unsaon paggamit sa conjugation nga te tamaranay nga pasabot di na ko maagwanta o di ko kapugong sa akong kaugalingon. Ang tamaranay kay masumpay sa te form sa mga verbs, adjectives ug nouns ug pronouns. Ang tamaranay kay pwede pod pulihan sa shikata ga nai nga adunay gamayng pag-usab sa meaning ngadto sa di gihapon ako maagwanta apan wa ko'y mahimo.
mas kusog ang kalagot sa te tamaranay samtang ang te shikataganay kay may dang pag-surrender. Wa man gyapon ko'y mahimo. Og diri na human ang atong leksyon bahin sa te tamaranay ug jutay bahin sa te shikataganay. Salamat kaayos pagtan-aw. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede kong mupadani mo og exercise sheet bahin niining leksyon o kaha sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Emaili lang ko ug akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwas traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ako mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw kalimtit mag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.